Ukay-Ukay Mountain sa lungsod sa Cordova gipasirad-an sa Bureau of Customs kay wala kini makabayad og buhis. Matud sad sa Bureau of Fire Protection nga kuyaw sa sunog ang maong mga ukay-ukay. Jinky Bargio, sige nimi. Sa yarda sa Verlo Construction, dinhi sa Barangay Pilipog sa lungsod sa Cordova. Apan kaganiha, wa nay bisan usa ka tawo nga makita sa palibot, human kini hingpit nga gipasiraduhan sa Bureau of Customs. Matod di Cordova Mayor Adelino Sitoy nga usa sa mga rason nganong gipahunong ang operasyon sa maong ukay-ukayan kay way buhis ang pagbaligya sa maong mga sinina. Nagmando dia sira ng customs kay free mo gud sa duty ang kanang panapton ni sud. Ya, kung i-market sa gawas, ang gobyerno maningil na po sa kuan. What is due the government? Girekomendar sab sa Bureau of Fire Protection nga delikado sa sunog ang nagtapunog ng mga sinina, mao nga nasabutan sa mayor og sa Tag-iya nga idunar na lang sa Naga City ang di na mapuslan nga mga sinina aron isugnod sa planta. Ya, dunay hazard yun. Ya, og mauga na ya, simbako mo sila og pating dako sunog. Mamahimo sab matud pa nga makapahimulos sa mapuslan pa nga mga sanina ang mga LGUs basta magdalang og kaugalingong sakyanan nga kargahan sa ukay-ukay. Jinky Bargio, News 5. Mga non-teaching personnel sa Talisay City College dili swelduhan kun walay kapakita nga kontrata nga pinirmahan sa mayor. Gi-question sab kung doon na ba'y pagtugot sa Board of Trustees ang pagtaktak kanila gikan silang trabaho. Leslie Caminado Vistil, Sugin. Ya, ang pangtanangan no until na dili man nila kontrahan ang among permahan among kontrata. Ang among yung main concern is i-release among sweldo. Nakapangutan na kini mga non-teaching personnel sa Talisay City College ug kun nganong gilangay-langay ang ilang sweldo. Gikusyon usab nila ang pagpasa-pasa sa kahimtang sila mga kontrata. Wa sila swelduhi sa dakbayan sa Talisay alang sa buwan sa Enero. Matag suway nila og pag-follow up sa ilang sweldo, pangitaan sila sa budget officer sa ilang mga kontrata nga pinirmahan sa mayor. Apan matod sa mga non-teaching personnel, dugay na silang misumeter sa ilang kontrata. Sumala silang nasayran, giuyunan na ilang appointment sa Board of Trustees. Ang pangutan na kung gi-confirm ba mi sa DOT nga mahimo ming trabahante diri sa TCC ang tubag, yes. Gi-confirm mi, in fact, naami ikapakita nga resolution from the Board of Trustees nga gi-confirm mi nga kami may mga staff diri sa Talisay City College, lugar sa non-teaching aside sa mga teachers. Apan ang Talisay City Budget Officer Edgar Mabunay may deklarar nga dili sila makapagawas og sweldo kung walay ikapakitang kontrata nga pinirmahan sa mayor. Nangutana lang mi og kinsay authority to hire kay ang Talisay City College is still a local government unit ba under pagit sa LGU nya. Ang status sa ilang employment is job order baya na sila kanang mga non-academic. Di ang amo lang pangita is ang ilahang legality o kinsay nag-hire nila or naabay contract. Ang mga non-teaching personnel nagkanayon andam silang muundang og trabaho apan buot nilang masayran kung aduna ba kini pagtugot sa Board of Trustees. Way problema ma'am, basta iagi lang na legal. Kung ang DOT mo decide nga kami tanan diri ilisan or sa ritual ilisan, wala na mi kanang katungod ni mupugong ana kay decision man na sa DOT. Kung ang DOT if the DOT decides na ilisan from president down to the pinakaubos sa posisyon, wala mi mahimo. Is ang amore is pagdawat. Leslie Caminado Vistil, News 5. Mga residente sa Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo, musupak sa gimando nga writ of demolition sa korte. Ilang pangayon ang pag-review sa kaso nga nagtugyan sa pagpanag-iya sa yuta ngadto sa kapribadong tao kay mato nila iya unta kini sa Kapitolyo. King Perez, Sugin Limin. Murag anak jud. Si Nanay Janet, usa sa mga mahimong mapahawa karong Marso 4. Human gitugutan na sa korte ang demolition sa kabalay sa Lot 942 ug Lot 947 sa sitio San Miguel, Barangay Apas. 8 na katuig siya nga nagpuyo nining gamay nga panimay nga nasulod sa kapin 17,000 square meters nga luna nga giangkon sa usa ka alefa suiko magat. Gitanyagan ang ilang pamilya og 5,000 pesos aron mubiya. Apan wa kini musugot. Matud niya nagkahiusang kadaghanan kanila nga mubabag sa demolition. Ilang kuan ba nga
Malimulis yung tinuod. Magwalay klaro ba? Usa ka writ of demolition ang gi-issue sa korte pabor sa claimant sa yuta. Mikabat og 157 ka pamilya ang apektado sa demolition. Ang mga residente mi-claim na ang Kapitolyo mao ang tag-iya sa yuta. Nay dokumentong mapakita ug atog yung ma-ascertain nga tinuod yun ang probinsya sa Sugbo may nanagiya o nay katungod ang probinsya sa Sugbo, then we still have time. Actually, we can file the appropriate legal action in court. However, on the other hand, kung si Bakoy palayo og pag-verify nato, pagsuta nato mo pakita gyud nga dili gyud ni sa probinsya sa Sugbo, then of course we cannot also intervene. Matod ni Apas Barangay Captain Ramil Ayuman, ang Kapitolyo maugyoy na nagiya sa luna, subay sa mga gipakita ni ini nga mga dokumento. Sumala sa Prior Land Certificate Register ubos sa pangalan sa Cebu Province ang maong mga luna. Samtang ang Executive Order No. 20 nagtugot sa Cebu Province sa pagpalit sa mga prior lands. Ang luna kabahin kaniadto sa karaang Lahug Airport. Imong tanaw ng historically, Kapitolyo may tagiya, so pa may lalison na to, no? Kaya kung natagan pagkagayunan na to sa RTC, sa Court of Appeal, sa Supreme Court, wata ka ba nga mausap pang desisyon untaan sa Supreme Court, no? Nagplanong mo-file og certiorari sa Regional Trial Court Branch 12 ang mga apektadong homeowners alang sa pagpa-review sa kaso. Ang Barangay Apas nakadawat na usabog fencing permit gikan sa tag-iya sa yuta. Gibisita namo ang lugar nga planong koralon ug makita nga mababagan ang agianan sa 24 ka mga homeowners sa San Miguel Subdivision. Matod sa Barangay Kapitan sa Apas, gigamit lang si Magat sa pipila ka mga negosyante. Si Magat, kung duda mabit ang pangutana bas katauhan, kinsa man na search yung juwan, no? Kinsa man na sa may partisipasyon na niya. Okay. Kinsa man niya mga lawyers, kamara man ni same lawyers, law firm na sigig panggukod aning mga yuta dinhi. King Perez, News 5. Atong sayran karon ang labing uwahing kalambuan sa pagpamanig-patay ni Attorney Noel Archibal ug mga kaubanan didto sa lungsod sa Dumaguete. Atong makauban sa linya sa telepono si Ryan Soroki. Ryan? Yes, Attorney Frank, doon ay kalambuan din sa akong mimutangan karon sa crime scene. Kinsa kay kanila nga usara ka sakinan naging libanig aning maong sakinan nila Attorney Archibal. Gining duha ka Hilux color pua og itom ang mibaboy aning maong gisakyan sa mga biktima. Ug ang usa niini mitapad sa maong sakinan o ginakabakan sila sa mga sakay niini. Doon ay 31 ka mga inigan sa balat sa M16 ang ilang gisakyan. Ito pakabhang og duha ka masulat ang nakuha sa crime scene. Sagad na napuno og inigan sa bala ang driver side na sa likod mabahin sa sakyanan naglingkod si Attorney Archibal samtang nasa kilid sa driver side ang iyang aid nga si Edo Manosa. Ang duha dead on the spot. Alas 5 karong hapon naablihan sa masak sa Sokto ang sakyanan sapat sa pag-ambush karon lang kini naablihan maklabay ang 4 ka oras human ang hitabo natusok-tusok sa bala ang walang bahin sa lawas ni Attorney Archibal. Natumbas Archibal sa iyang wala misaka na ngadto sa tulo ang patay sa ambush human namatay sa tabala na alas 4:55 karong hapon ang driver nga si Alejandro Jaime nga gida sa tambalanan kasamtang ang anak ron sa critical na kondisyon ang laing aid nga si Paulo Cortez. Sa atong nasayran sa kapulisan padung na din sa crime scene ang makabanan ni Attorney Archibal human na ilang nahibawan ang pagpatay ni din sa akong matangan. Attorney Frank? Salamat kapatid Ryan Sorote reporting live gikan sa lungsod sa Dumaguete. Tungod sa ilang malampusong operasyon, pipila ka mga pulis gipasidunggan sa Police Regional Office 7 ug aron mas pahugtan ang relasyon tali sa kapulisan ug sa Community Investigation Report ilang gipirmahan ang usa ka Memorandum of Agreement. Andrea Patenia, Sugin Limi. CPRO 7 Regional Director Danilo Constantino maoy nangu sa awarding ceremony kagahapon. Diin nakadawat og medalya ng kagalingan sila si Police Inspector Leo Logroño ug SPO1 Francis Villamor tungod sa ilang pagkasikop sa mga nanulis ug mini-mart sa lungsod sa Compostela nga silang Guillermo Capute ug Bobby Godinez atul sa hot pursuit operation sa Dakbayan sa Danao niadtong niaging October 1, 2013. Gigantihan sabog medalya ng kasanayan sila si Police Senior Inspector Henrik
Bangcoleta, Police Inspector Joey Bicoy, PO1 Hill Orozco II ug PO1 Arnold Aguilar sa ilang pagdakop sa level 2 drug pusher nga si Amador Ibanez ug sa kauban niining si Eric Navarrete nga nakuhaan og napu ka pakete nga shabu niadtong September 13, 2013. Gilagdaan sab ang usa ka memorandum of agreement tali sa PRO7 ug sa CIS kun community investigative support. Ilang gisabutan nga kanunay magtigom ug magbinayluay og impormasyon kabahin sa crime prevention ug investigation. Misaksi sa pinirmahay ang kanihepe sa CIDG ug karon representante sa Anti-Crime and Terrorism through Community Involvement and Support kun ACT CIS Party List nga si Samuel Pagdilaw Jr. Community involvement is really an essential ingredient towards a successful anti-crime program, crime prevention program, even in pursuing yung mga anti-disaster programs, di ba? Ano to malaking bagay ito sa amin. Very important. Kasi nga yung involvement ng community ang habol natin dito in crime prevention. Gipahibaw sab ni Pagdilaw nga pipila na ka mga balaudno ng iyang gipasar aron makatabang sa kapulisan sa pagsulbad sa problema sa kriminalidad sa nasod, sama sa paghatag og incentive sa mga police informants, barangay tanod ug mga testigo ubos sa witness protection program. Yung witness protection program natin ay kailangan baguhin to improve kasi kinakailangan dagdagan yung mga security features that will make sure that our citizens are willing to go out and witness to a crime so that yung prosecution will be successful. Andrea Patenya, News 5. Og mao kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Martes, Pebrero 18, tuig 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Action!